Sabi makatulong ni ata karon din sa barangay Talik, Oroquita City dinhi dapit sa may Procris ini no. Talik, Oroquita diri dapit sa may ICC no. Naay mga atong mga kapulisan dinhi no, sa Oroquita City Police Station. So atong hinabion kung unsay nahitabo dinhi. Unsay nahitabo diri? Sir. Bawalin. Padulon dili kay padulon. Hitabo diri. No, kumita balo ba? Unsay nahitabo diri? Sir. Baybas na ko baybas. Ha? Baybas. Unsay nahitabo ani? Ah, baybas. Okay, so niata karon din sa may barangay Talik no. Nila wala mo ko na kung ikaw palayaan lang to. So itong nakita nga doon ay baybas din ang ining kagabion. So wala kay nato gipukusan ang mga paghitabo des doon tungod kay ila pang interview dia. So hulat lang tas mga update no, at least nga itong nakita ni kagabion nga doon ay himo nga bypass operation sa atong PNP. Yeah. Sila lang Tanara ha. Wala sila magtaga. Suka. Diri ni Talik to. Video. Ito dapat video ni. Naubos lang yo. Limong